Mayong gabi sa tanan. So karon na atong isgutan mga igsoon unsay paagi sa Dios nga makakonekta diha niya. Kita nga mga tawo natin gitawag nga cellphone para makakonekta sa atong sikataw through text, messenger o video call aron nga padayon ang atong relasyon sa atong sikataw aron nga padayon ta makakonect sa ila. Si Lord po nangita mga pamaagi ug mao ni siya sa Bible sa Old Testament naa siya tulo ka pamaagi para ang Dios makakonect padayon sa tao. Unang-una kining altar, ikaduha tabernacle ug kaning katulo temple mga igsoon. Nganumang gibuhat ni sa Ginoo para nga ang Dios lagi makakonect kapunay sa tao ug ang tao pud makakonect sa Ginoo. Ikaduha aron ang presensya sa Dios maguban sa mga tao aning tulo ka pamaagi, tabernacle, altar ug templo. Nganuman walay mahimo ang tao kung wala ang Dios mga igsoon. Diha sa presence ni Lord makabaton ang tao sa kalipay, katagbawan og security sa kinambuhi. Okay? So ang pamagian ng tulo, ang altar, tabernacle o kining temple, makaduol lang ang pari. Okay? Pari rin makaduol ngadto sa balaan nga dapit og dili normal nga tao pero mag-ihaw pa siya para pagpasaylo sa sala niya o ngadto sa mga katawan usa pa siya makaduol ngadto sa pinakabalaan nga dapit sa usa ka tuig. Okay, sa kada adlaw mag-ihaw siya, sa katuig mag-ihaw siya aron makaduol sa pinakabalaan nga dapit. Karon, ang New Testament nagsulti mga igsuon nga kining sa Matthew 27, ingon siya sa Matthew 27 nga sa time nga nagpalansang si Jesus sa cross natunga ang tabel. So nganong specific man ang tabel mo'y natunga? Tungod kay mo na ibabag igsuon nga tungod kay makasasala ang tao di siya makaduol sa pinakabalaan dapit di siya makaduol sa presensya sa Ginoo tungod sa sala mo nang nagbabag nga tabel pero ang Bible natunga siya specific yun ingon siya natunga tungod kay gusto ipasabot sa Dios ato mga kinabuhi nga pwede na tang makaduol sa presensya sa Ginoo bisan og makasasala tay igsuon pero tungod ni Kristo tungod sa pagpalansang niya sa cross na ula ang dugo giaton niya, gitabunan niya ang atong mga sala, gipasaylo niya ang atong mga sala. Tungod ni Jesus, libre na tang makaduol sa Ginoo sa pagsimba, nga wala na kahadlok, wala na kahadlok, wala na kaulaw, wala na kabalaka igsuon tungod ni Kristo. Unya makaduol tas pagampo diha sa Dios, direct to God na tungod sa gibuhat ni Jesus sa cross ato mga kinabuhi. Ingon bagid ang Bible mga igsoon nga sa time nga gidawat nato si Jesus nga atong Ginoo manluluwas nagpuyo sa ato ang Holy Spirit. Ang Dios naguban sa ato Sa una maguban ang Ginoo sa iyang katawan ngadto sa altar, tabernacle ug templo pero karon naa na nato ang presensya sa Ginoo. Kay ingon ang Bible sa yang pulong sa 1 Corinthians chapter 6 ug Ephesians 4:30 nga kanang ang espiritu sa Ginoo naguban sa ato kita na ang templo sa Ginoo nga gipuy-an siyang presensya nga mao ang balaang espiritu nya salamat sa Ginoo kay ingon ang Bible nga kanang mao nay patik sa ato mao nay ilhanan nga kuhaon unya ta sa Ginoo sa iyang pagbalik which means mga igsuon dili na ta silutan diri sa kalibutan di na po ta maganto sa kalayos impierno kun dili makauban na ta sa Dios ngadto sa kinabuhing dayon diin naa ang presensya sa Ginoo naa ang kalipay naa ang katagbawan og security sa una nabulag ta sa presensya sa Ginoo pero karon makauban ta niya soon ngadto sa langit mga kaigsuonan ang tawo nga walay Kristo wala niya gidawat sa Kristo nga yang Ginoo ug manluluwas ma-separate siya sa Ginoo ma-separate siya sa presensya sa Ginoo sa tinuod niya kalipay katagbawan ug security sa kinabuhi pero kung ikaw dawaton nimo si Jesus nga mo Ginoong manluluwas kung gidawat na nimo siya makabaton ka kinabuhing walay katapusan kay makauban nimo ang iyang presensya mismo diin naa ang katagbawan kalipay ug security sa kinabuhi kining kalibutan na walay kasiguraduhan wala ta kabaw na sa ata mamatay takayba og anytime soon kuhaon tas Ginoo og kining mga gira kining kamahal sa mga palitonon og sa pagasolina ti mailhan ni nga hapit na mabalik ang Ginoo unang siguro doa mga igsoon nga naman gusto ni Lord nga makakonek ka sa kasaya nga naman siya jud makabathatag nimo tinuod niya katagbawan kalipay diri sa atong mga kinabuhi mao to igsoon I hope and I pray nga sa kanunay gamiton nimo imong cellphone sa pamina og mga lawiton sa Ginoo gamiton nimo imong cellphone sa pag-connect sa sikataw nimo samtang may panahon pa gamiton nimong cellphone para makonek ka sa Dios mga igsoon anuman gusto ni Lord nga makabaton kag tilog niya kalipay katagbawan og security sa kinabuhi mato God bless natong tanan.